Talisay City Agriculture nagpadayon sila nga pagpamakuna o paghatag og bitamina sa mga baboy. Pagsiguro nga taas sila og resistensya. Ang report ni Femari Dumabok. Kini ang gihimo karon sa mong buhatan aron matabangan ang mga backyard hog racers sa Talisay City nga mapalig-on ang resistensya sa ilang mga binuhing baboy. Matod pa ni Konsehal Manuel Maning Cabriana, ang chairman sa Committee on Slaughter and Market, nga pagtabang kini sa lokal nga kagamhanan aron di daling makasud sa dakbayan ang sakit nga African swine fever. Naamay mo bakuna sila ganang para deworming, unsa na mga antibiotic nga para dili ba sakit lang baboy, usa na kay mao nay prevention gyud nga dili masakit itong baboy. Matod pa sa doktor gyud ha, sabi ta daghan na kay doktor akong gikuanan na nga why sakit sa baboy nga motakod sa tao. Ug di sakit sa tao motakod sa baboy sama nang hilanat ug ubo. Nimino sa mga nagpaihaw sa slaughterhouse tungod usab sa pagbino sa supply sa baboy ug mga mamalitay. Apan mato di Cabriana nga gingusgan pa nila ang striktong pagmonitor sa mga nag-deliver og mga livestocks ug karne nga moagi sa dakbayan sa Talisay. Sa ESF quarantine checkpoint sa boundary sa Talisay City ug lungsod sa Milanilla, moabot na sa 5 ka mga delivery ang ilang nababagan tungod sa kakulang sa gipresentar nga mga dokumento. Ilaw sab giklaro nga kadto mga delivery gikan sa lugar nga gitumbok nga infected, buffer ug surveillance zones ang di gyud makalusot. Pero ani ay panawagan sa konsehal. Isip usa ka negosyante ron og mga farm owner maglabad ang kay lain-lain og mga pamaagi sila o musud kag mga lain-lain nga moagi kas mga checkpoint. O mao na mo hangyo ta ka naaman gyud ang kuan, naaman gyud ang provincial capital nya ngayo manghangay tangguin nga mausar gyud ang kanang ilang mga pamaagi guidelines kaya ron unsay kung nya mo palo lang gyud ta ba. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.